Kasagaran sa nahitabong sunog ang hinungdan wire sa kuryente. Nining ulaheng nahitabong sunog sa Purok 2 Barangay Kugon mga alas 10 ang takna sa buntag kapin kun kulang Marso 9, 2026. Base sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, koneksyon sa electrical wire ang hinungdan tungod sa kadaghan nga nakasaksak sa extension wire, hinungdan nga nag-overload. Ang maong sunog ang pulson lang sa tindahan ang gikaon sa kalayo sa itaas nga bahin nga mao ang atik ni ini nga gipanag-iya ni Gregorio Mendez sa Nesgutang Barangay nga dili mo minus sa 9,500 pesos ang damage sa maong sunog. Sa miaging nakalabang pitsa 4 ning bulan sa Marso, usa ka balay ang natupok sa kalayo sa Purok 5 Barangay Aguada ug ang gitumbok nga hinungdan ang linya sa kuryente. Sa nakalabay nga pitsa 9 nining bulana sa Barangay Kugon ug sa bulan sa Pebrero sa Barangay Gango. Ang tuig 2026 mitala na og tulo ka sunog base sa talaan sa Bureau of Fire Protection ning dakbayan sa Osamis nga pulos linya sa kuryente ang hinungdan sa maong mga sunog. Sa tuig 2025, adunay natala ang Bureau of Fire Protection nga mokabat sa 15 ka fire incident ug sa tuig 2024, adunay 17 ka sunog nga natala og kasagaran sa hinungdan ang linya sa kuryente. Year 2025, we have 15 mostly is residential houses. So common causes are electrical and appliances mostly, and then sa year 2024, we have 17 fire incidents happened. Si City Fire Marshal Lloyd Villaruya sa Osamis City Fire Station. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sanakbayan.